Coba tahu dia. Lagi tahu dia. Paalot man dia ni si Papo dia ron. Nalimot man dai ko. Pa, paalot man ka? Mau ni paalot man ka? Ka sa. Mana ko? Kapali ta boy. Mag-alot na kayo, no? Maglata pag-apali. Dali, alam mag... Alas 10 pa man, alas 9 pa man. Okay guys, kaya na kayo nagpaalot ni siya. First cutting ni siya, first cutting. First ba ka ng kinaunhan. O mo na siya nagpaalot kay si Papa dire. Ako lang na siyang i-forward guys, kay para madali ta mahuman, no? Kani magpaalot kina pina style pa kay ingon pa niya batanon kuno siya gamay kay katiguang naman yan batanon pod dire atong alotan yun kay para magwapo po para maibo po og daghang chicks. So kini kay ato ning paspasan og alot kay aron mahuman din siya pag-alot niya dire kay aron magwapo makauyab na pod kay og dili ni siya makauyab matiguang na gini siya, no? Ato lang ni siyang alotan bitaw guys, atong alotan yun siya para magwapo-gapo kuno siya kay tiguang na gud kay dali aron pud kaayo makuan gud kay alotan dinig maayo. O dire na ikaduhang cutting na siya, no? Ikaduhang cutting mo na ni ihambok porma sa buhok pero wala pa nin human guys, no? Ato ni siyang humanon. O dire makita ninyo guys, o atong mo ni siya third cutting na ni siya, o third cutting human na gina siya guys, kani human na. Ako na lang gisudlay guys, human naman na siya. Tara puti na kinang buhok pa. Nindot na yung alot tayo pang. Mura na kag sikuan. Monsor del Rosario. Oh, nindot yan naman. Mura pa kag nakas barber. Kamukha ni mo si Joko. Alot. Mura kag ikaw ba mura kag si kamukha na ka si Joko Diaz ron kay paano mo niyan ang putik buhok naman wala mo siya nagpako ati nagbuhok. Ikaw mura kag Joko Diaz. Kaya naman na. Yan ang buhok ni Joko Diaz ron. Gulang na si Joko Diaz. Nagawas na ng ilong siya buko. Okay. Balibo. Si ilong sa akong buhok. Ilong. Ilong, magawas mo ng ilong. Taas-taas mo niya akong ilong. Ilong. Nagawas na tumoy. Hindi kwaon. Yan na siya nga nakadato na ko. Nga nanggawas na ang kuan. Balibas kong ilong. Yan naman ang magkadato-dato gutagamay. Kapila na sa Marso ron? Kuan. Amo to ka Marso ka. Kuan mo gataron 14 pa mo gataron. Taka. Saan mo di ay? 11. Ha? 11 pa dito, di pa dito 14? Oh. Saan mo dito ron? Taka ram na siya eh. 18, 11. Amot oroy ni mo, ikaw may nakabalo ana. Sama na pitsara ron. Og Lunes taron. Onse taron pero og nanata siya dire 18 na. Lunes man taron. Babalik ko kabalo sa saron. Holy Thursday. Asa pa ang agawag? Virgin Mercy. Hindi sa naman. Amo to, limot ang bugo noon. 18 taron. Ha? 3 sa Virgin Mercy. 18 taron. 18 tuod. Oh. Sakto na 18 kay 22. 19, 20. Pero lagi taron. Martes.